Mga kasama, mayong buntag ka natong tanan, subay sa pagsaulog sa World Radio Day karong February 13. Ang Araman Foundation uban ng DSCC 621 Araman Davao mutunong sa atong mga beneficiary og solar radio transistors, mga kasama. Unsay kompletong pangalan? Leonesa Temblor. Ang unang itunol karon ang brand new kain na to na solar radio transistor. Dawata, ma'am. Anong nanginhanglan yung radyo? Unsa ka importante ang radyo sa imong pamilya? Para makapaminaw po ko mga balita kada adlaw. Oo. Nya, kuan ra man gud. Sa cellphone ra jud ko nagpermanente og tan-aw pero nagpasalamat jud ko nga naa ako ani kay para kada adlaw nako mapaminaw og mga drama og mga balita. Congratulations, ma'am. O ginaot pa nga daghan pag makadug no samtang gadala ka nang radyo nimo. Napud tay radio education program no matag Domingo na. Ya kung nakay ga module karon sa inyo no sakto kaayo, ma'am. Muna mga kasama, mission accomplished na turnover na nato sa laing beneficiary nato dinhi sa may Barangay Wilfredo Aquino ang atong solar radio transistor. Kauban si Radyoman Joel Veray kini si Radyoman Amy Genita, Tatak RMN.